matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes, Pitsa 14, ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, tulo ka individual dadakpan sa bypass operation. Upat ka suspects pagpangawat sa Oroqueta City, dakpan sa checkpoint sa Iligan. Matag kampo nila ni Arnado o Gadimakuta gitambagan nga dili una mag-flag racing. Mga nagunang serbisyo dadon sa karavan sa Barangay San Roque karong adlaw. Sa kauluhan, posisyon sa chairmanship sa House Committee on Appropriations gibakantihan. NBI, natapos na ang investigasyon sa death threat ni Vice President Sara Duterte ngadto kang Presidente Bongbong Marcos. Illegal o delikadong aksyon sa China sa West Philippine Sea gisgutan sa trilateral meeting sa Pilipinas, Japan ug Amerika. Balita sa gawa sa nasod, mga eksperto nakakalot og kanhi monasteryo og wine press sa Israel. Balita sa kinabuhing Kristohanon, gibiyaan nga warehouse sa Indonesia nga himuong simbahan giaprobahan sa gobyerno. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisignit si alias JB sa Regional Drug Enforcement Unit human kini napaliti og 1,000 ka pesos nga balor sa Siabo sa Purok Size, Barangay Palao ning siyudad sa Iligan. Nakuha gikan kaniya ang 3 ka dagko og 2 ka gagmayng pakete sa gituang Siabo. Gibanabana nga motimbang kini og 60 gramos nga mokantidad og 408,000 pesos. Ang droga nga nakumpiska gidakop usab si alias John Ray og nakuha usab gikan kaniya ang 7 ka pakete sa gituang Siabo. Nadakpan usab si alias Roger nga dunay 9 ka pakete sa gituang Siabo. Miangkon si JB sa salaod nga iyang nabuhat apan milimod si John Ray o Roger nga namaliga sila og droga. Silang tulo ang gidala sa Police Station 5 og diin giandam na ang kaso batok ngadto kanila. Wala nakalusot sa checkpoint sa may tuminubo ni dakbayan Siligan ang upat ka mga suspect sa pagpangawat sa Oroqueta City. Human gitawag kanila sa Oroqueta City Police Station ang gisakyan sa mga suspect. Gihold gilayon ang upat ka mga suspect hangtod sa pag-abot sa pulis gikan sa Oroqueta City dinhi sa Iligan. Positibo nga giila ang suspect sa mga kapulisan, 2 kanila taga Cavite, 1 ang taga Manila ug 1 ang taga Lipa City, Batangas. Nakuha sa mga suspek ang daghang mga butang nga gidudahang mga kinawat. Gituhuan nga mga miyembro sa Budol-Budol Gang ang mga suspek. Gidala sila pagbalik sa Oroqueta City diin gihikay na ang kaso batok ngadto kanila.
Gitambagan una ang kampo nila ni Kauswagan Mayor Romel Arnado og SB member Aga Di Makuta nga dili una magpahigayon og flag raising ceremony sa munisipyo kagapong adlaw. Kini sumala pa sa pahayag ni Captain Ruby Jimenez nga tigpamaba sa Special Task Group Kauswagan nga gimugna sa Lanao del Norte Provincial Police Office. Tuyo nini aron paglikay nga magkabingkel ang mga supporter sa duha ka kampo human masinati ang komosyon sa nakalabay nga adlaw. Hinoon giklaro ni Jimenez nga padayon ang serbisyo sa munisipyo. Aduna lamay mga inspeksyon nga ipahigayon sa dili papasudlon ang mga kliyente. Mobisita ang serbisyo karavan sa Barangay San Roque karong adlaw Enero 14 aron paghatod og mga nagunang serbisyo sa katawhan sa barangay. Usa nini ang libreng check-up og tambal sa City Health Office, libreng tuli, rehistro sa National ID sa Philippine Statistics Authority, lakip usab ang City Civil Registrar nga nagtanyag og late registration niadtong wala pa na rehistro o walay birth certificate og uban pang mga serbisyo sa mga ahensya sa lokal ug nasyonal nga kagamhanan. Sa Enero 16, ihatod usab ngadto sa Barangay Saray ang susama nga mga serbisyo. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gibakantihan ang posisyon sa chairmanship alang sa House Committee on Appropriations, pinasubay usab sa pagbukas sa sesyon sa Kamara kagapong adlaw. Si Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos ang nagmosyon sa nasong lakang. Giuyunan usab kini sa plenaryo. Ang nasong mosyon ang gihimo sa wala pa ang pakigpulong ni Speaker Martin Romualdez sa pagbukas sa regular sesyon kagapong adlaw. Gihuptan ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang naasong posisyon. Hinoon wala pa'y opisyal nga gipahayag ang liderato sa Kamara sa unsay hinungdan sa pagbakante sa maong posisyon. Sa pagkakaroon wala pa'y gihinganlan ang liderato sa Kamara kung si kinsa ang muhulip sa pwesto ni Co. Bisan si Representative Saldi Co ang wala paghihapoy pamahayag kalabot ini. Si Co ang iladong kaalyado ni Speaker Martin Romualdez. Natapos na sa National Bureau of Investigation ang investigasyon kalabot sa hulga ni Vice President Sara Duterte nga ipapatay si Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos o Speaker Martin Romualdez. Sumalabak ang Department of Justice National Prosecution Service Prosecutor General Richard Fodolion nga nagpadala na sila og prosecutors aron na pagatun-an ang mga ebidensya nga gihuptan sa NBI. Gisulti ni Fodolion nga nakadepende sumala pa sa resulta kung magpagawa sila og rekomendasyong magpasaka og reklamo sa DOJ o kung ibalik una kini ngadto sa NBI alang sa pagpaligon sa mga kaso o case build up. Sumala pa usab kang DOJ Undersecretary Raul Vasquez sa oras nga matapos na ang evaluation dinhi na masayran kung angay ba kining ipasaka sa preliminary investigation. Kung mahinumduman wala mo pakita si Vice President Sara ngadto sa NBI sa dihang kini ang giimbitahan. Ang illegal o mga delikadong aksyon sa China bahin sa West Philippine Sea ang usa sa mga hisgutanan nga gituki sa trilateral phone call meeting iyan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Japanese Prime Minister Ishiba Konsigiro o ni outgoing US President Joe Biden. Kini ang subay sa statement nga gipagawa sa White House human magmeeting ang tulo ka leader sulod sa 25 minutos kagahapon sa buntag. Sa pagkakaroon sumala pa sa mas misamot ka-agresibo ang China, partikular sa pagatubang nini sa mga barko sa Pilipinas sa pinakaulahing aktibidad nga nasigpatan ang monster ship sa China Coast Guard.
sa kadagatan duol sa Zambales nga ana sa sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Sumala pa sa White House, gisgutan sa tulo ka leader kung unsaon nga mapakusgan pa ang trilateral maritime security and economic cooperation. Nagkasabot usab sila si Presidente Marcos, si Isheba o Biden nga pakusgan pa ang pagkigtambayayong aron masiguro ang gawas nun og bukas nga Indo-Pacific region. Sa nasing meeting gidayeg ni Biden si Presidente Marcos sa iyaang baruganan batok sa mga delikadong aksyon sa China sa bahin sa West Philippine Sea. Padayon nga ni barog si Presidente Marcos nga bisan kanusa walay bisan usa ka pulgada nga isurrender ang teritoryo sa Pilipinas. Luyo niining tanan usa ka semana na lamang nga magpabilin sa pwesto si Biden tungod kay nakatakda na ang mag-assume isip bag-ong presidente sa Amerika si President-elect Donald Trump sa Enero 20 ning tuiga. O karon sa balita sa gawa sa nasod na kalutan sa mga eksperto sa nasod sa Israel, ang kanhi monasteryo o wine press nga gitukod sa panahon sa Byzantine era. Kini nga mga nadiskubrihan nga nakalutan sa Kiryat Gat, usa sa pinakadako o pinakanindot nga panahon diin kini nagamit. Sumala pa sa mga eksperto nga ang wine press niini nakapaangkat og mga produkto og ubang dapit sa Mediterranean region. Gitun-an sa mga eksperto nga ang naasong monasteryo og wine press naghatag usab og trabaho ngadto sa mga katawhan nga nagpuyo sa Kiryat Gat. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giaprobahan sa opisyalis sa nasod sa Indonesia ang lakang sa mga Kristohanon nga himuong simbahan ang gibiyaan nga warehouse sa dakbayan sa Siribon. Kaniadto ni babag ang mga katawhan tungod sa sayop nga impormasyon nga ilahang nadawat. Apan tungod sa tarong nga pakigpulong, andam ang mga dili Kristohanon nga katawhan nga uyunan ang naasong lakang. May namduman nga unang giduulan sa mga Kristohanon ang mga opisyalis sa naasong baryo aron nga adunay saktong kahibalo ang mga katawhan nga mahitungod sa pagpatukod sa nasong simbahan. Apan niabot kini sa dili maayong resulta. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang esterles padayon makaapektar sa Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao, samtang ang hanging amihan makaapektar sa Luzon. Ang Eastern Visayas, Caraga, kon Cagayan Valley Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon, ilabi na din sa Mindanao ang makasinati paghapon ng madagomon nga kalangitan. Inubanan sa mga pag-ulan-ulan, epekto kini sa esterles o hanging amihan. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:25 ug mosahapon niya sa alas 5:46 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.